Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Gikinhanglan ng tata nila. Apan, wa ta, niya nang higayon na. Oh, tinuod gina, Sir Franz. Pero, nagduha-duha sab ko. Kay basin kung makauli ko sa amo. Tingalig, makauna-una o makadesisyon kung dili na mubalik pa din sa Cebu. Oh, ha? Unsa gyud kay maayo, Jake? Kung ako imong pagtanon, Sir Franz, sa imo lang tingali nga, makaluna ka o makadesidir ka na di na balik din di siya ko makatubag ni mo, ana. Kay imuha man na. Pero makaayo gina ni mo, Sir Franz. Ninyo, nga usa ka pamilya. Nga magkayo sa bitaw mo. Pero ikaw magid maoy nahibaw sa imong kaugalingon good. Kaya ba, narbaho ka din sa Cebu, tungod og para sa iyong pamilya. Labi na yun sa pagpaeskwela ni mo sa imong mga anak. Kung tuwa ka na dito, kung makadesisyon kang di na balik din maapektuhan ng imong paginahanglan. Pero kung may klaro ka na tingaling paginabuhian dito, nga magkasapal sa imong paginahanglan, okay kayo. Pero kung dili, usa may dangatan sa pag-eskwela sa imong mga anak. Di ba? Mao nay nakalibog og nakapaduha-duha nako, Jake. Anang bahina, Sir Franz, imuha na yun na. Usa pa, nakuor ba kay ka og panlantaw o damgo para sa imong mga anak? Balansiya lang tingali, Sir Franz. O kung bahay mo, istoryahin na ninyo si Musawa. Mas bahay nang magasulti mo bahay na. Aron, kamog yung duha ang modesisyon kung usagi maayo para ninyo o sa inyong mga anak. Tungod sa mo pagsulti ni Jake, sa iyong pagpamati nako bahin sa akong problema. Gibati kong naluwag-luwagan ang kahawang sa akong kaugalingon. Lahi ra gyud kung may kasultian ka kung unsay tinuod mong gibati. Pero wa kini makawa sa tinguha nako nga muuli sa amo. Pero kinahanglan nga dili nako ikompromiso ang pag-eskwela o kaugmaon nila ni Dudut ug Miles. O gusto si Jake. Kinahanglan tuod nga istoryahan na mo kini ni Corina. Karon masabutan na mo kung unsa gyud angay ug maayo para namo. Magsige ka lang og hilak. O sa madili ka lang musulti. Ha? Abi ni mo, Corina. Nagduda na gyud ko nimo, ha? Nagduda na gyud ko nimo. Matansyang. Bisan unsaon ako guna-huna. Bisan unsaon ako sabot ning gipakita nimo mga lihok ron. Lain gyud ang akong huna-huna nimo. Ano dali ka man musulti kung unsay problema? Imo kong inahan. Usa man, wa kay saling nako. Ay, ambot na mo ko rin. Di man iha. Dili lang kay ako maoy nagduda ni mong naunsa ka. Lakip bayat sila si Dudut ug Miles. Lain ang ilang tanaw ni mo. O saman, gusto kang kamo si Pansing mo'y magsulti bahin na ng imong problema kung unsa na. Ha, Corina? Tubag ako. Gusto ka ba nga kamoy mag-istorya si Pransing
Labot, anak. Dili matansyang. Dili ma. Dili. Hinuo ko. Ay, sa imong paglingo-lingo o pagbako, nagduda na hinuon kung may daotang nahitabo. May daotan bang nahitabo nimo? Nga dili mo buot nga masayra ni Francine nga imong bana. Aduna ba? Tubag ako. Duna ba? Nakasa ka ba ni Francine? Ma. Diyos ko. Ginoo ko. Husto ba ko? Ha? Husto ba ko, Corina? Nanloko, kuya. Kay wa gigisulti si mama ko rin nato. Hindi nga, gipatawagtan nilang lulatan siyang kay may sulti ko na siya nato. Pero wa di ay. Ambot lagi yan ang mama malsoy. Hindi siya masulti. Noon sa siya. Kung noon siya sakit. Mabalakag. Makuyawalay noon ta. Mawari ta. Ato kang tawagan si Papa Francine, kuya. Ha? Atong paibawon ba? Atong sultihan nga may sakit si mama ko rin. Manyak may baw si Papa. Maproblema po to. Maguol. Oh? Maraban na kingon ni atong mama. O gilula sa pag pang milaga si Papa paingon dito sa Cebu. Nga, dili na to hatag ang problema agsuliran o kagol si Papa. Ay, Da, o bitaw no. Sige bitaw kabalik ka na sulti no. gani. Bitaw. Pero si mama, mayo manggod nga may baw si Papa ba aron matambalan kung unsay sakit ni mama. Oh, bitaw no? Pero mangutana sa kong lulatan siya, oy. Ate sa sing bahay na na. Kay, basig, kasukan ka, mama. Hala, minanawag sa kong cellphone, kuya. Hala, basig si Tito Grigi na, Mels. Basig, mangutana na siya bayan sa kwartang yung gihatag ni Noy Apyut na to. Bitaw no. Hain ko no, be. Ano naman? Ano naman? Kisabi na ko, ako? O ako? Hala, Hala, sabi si Tito Grigi? dungan lagi ta. Sabay-sabayan naman di ka. Si Papa Francine man yung mitawag. Putangi! Unsa? Si Papa? Tupaga! Tupaga! Ay, ako siyang sultihan, kuya. Bahay ni mama ko rin. Ha? Ay, ayaw sa... Unsaon man ako. Tubaga lang. Pero ay lang sa sulti. Manangin lang sa tang lulatan siyang. Ikaw lito pagbi. Siyo, tubaga mo kay basig. May buong nas Papa nga dugay. Mitubag. Dugay ta mitubag. Tubaga na yun. Kuya Sudoy, masing makasulti ko ba yung mama? Tubaga lagi. Pero ay lalaki siya sulti ba yung mama? Lagi siya marong cellphone Ah. namin tingog dadat. Putangi. Hala kuya si Lula. Kakakak. Kinsa nang metawag. Nga wa man tubagan ni mo, Miles, Lola. Aw, si Papa Lula. Ha? Si Papa ninyo, Francine? Ula. Oh, Ay, Tubaga. tubaga na, Miles. Tubaga. Pero ayaw sulti bisan unsa bahing mama ninyo, ha? Hala, tubaga. ikaw lang la. Lola, Tubaga! tubaga na, Miles. Malain ni sa Papa nga uday ni mo tubaga. Mapaw na doon na. Tubaga na, Miles. Loudspeaker lang. Sige na lang, uy. Burak. Hello? Papransing? Hello, Miles. Naunsa man kang kadugay ba nimong mitubag? Kuan man gud pa? Francine, kumusta naman ka diha sa Cebu? Hello, Miles. Si Matansyang to? Opa. Kinsabi ka uban nimo diha? Na si mama nimo Corina? Diya si Kuya Dudut pa. Kamerang tulo si Lula. Nara pa. Mao ba? Hain man si mama ninyo. Ganihan ako nagsige kontak niya pero dili gini magkontak. Hain man si mama ninyo, Miles. Dudot. Ha? Oh, kuan pa. Hello? Hello, naapa mo diha, Miles? Dudot?
Ako itubag, Miles, be. Ako. Darala o. Hello, Pranseng. Si Mama mo Tansyang. Hello ma. Kumusta naman mo diha? Kuan, okay rami dire, Pranseng. Gusto unta na akong ikasulti si Corina ma. Ihatag palihog niya ang cellphone. Kuan kining. Wa ra ba diris ko rin na, Seng? May gilakaw. May gilakaw? Asa man? Kuan kining nangumpra para sa tindahan. Nangumpra di ay? Ay, oo, nga naman day unta. May tuyo ka. Sulti lang kog unsa kay ako ra siyang sultihan iniguli niya. Nagsabot naman gud unta mi mga dili ipa-off ang iyang cellphone. Ganihan ko nagsigig kontak niya. Dili siya matawagan. O nga, namasin ko nga makontak ba ang cellphone ni Dodot ug Miles. Ang kang Dodot dili. May gani kay nagkontak nako ning numero ni Miles. Mao ba? Iingon lang ko Corina ma nga mutawag ko niya karong gabi. Sige. Akong ingnon. Mauli, Francine. Salamat kayo, Matansyang. Salamat po kay nanawag ka. Okay rin mo diha, ma? Si Corina, si Dodot ug Miles. Ay, okay ra gyud, Sing. Ay, salamat taon sa Ginoo. Kay okay ra di mo diha. Ang pag-eskwela ni Dodot ug Miles, unsa man ma okay ra? Ay, kadiyot ha. Ay, Miles, Dodot kabati mo. Nangutanas pa ninyo ba sa inyong pag-eskwela? Nakadungog sila sa imong tingog, Pransing, kay gipakusgan man ni Miles ang iyang cellphone. Mao. Dodot, Miles, mga anak, naminaw mo? Minaw ba? Pransing. Naminaw mi pa? Kumusta ang inyong pag-eskwela, ha? Okay raman pa? Okay ra gyud pa, Pransing. Ang ako lang kay gimingaw na kay kunimo pa. Sige lang, Dodot, Miles. Kung itugot lang sa Ginoo, magkita na ninyo pohon. Unsay buot nimong ipasabot, Pransing? Uli ka pa? Maligid di ay ka pa. Kanusaman pa. Ayo. Ala. Oy, si Greg. Hello? Hala, si Tito Greggy, kuya. Si Tito Greg ito. Dodot, Miles, Matansyang, tinuod bang naa si Greggy? Palihog, ihatag niya ang cellphone kay makigsulti ko niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!